Mga kabisaya, kumusta? Ug mayong adlaw kaninyong tanan. Kini ang inyong higala, Kabisaya Nonoy B, ang mopambit usab kaninyo sa minudanong butang, ang pulong sa Dios. Karon atong kutloon ang Marcos kapitulo 3 bersikulo 22 nga nagkanayon. Ug ang mga eskriba nga milugsong gikan sa Jerusalem miingon, siya adunay Beelzebub, ug pinagi sa prinsipe sa mga yawa nagpagawa siya sa mga yawa. Ang mga eskalar nga mga Hudyo nga gitawag usab nga mga abogado. Kadaghanan sa mga Parisiyo, mga eksperto sa balaod, sa aplikasyon nini, ang Beelzebub usa ka synonym alang kang Satanas. Kini nga mga eskriba, mga ministro, nining adlaw nakaamgo nga si Jesus nakahimos paghingilin sa mga demonyo ug wala sila makahimo nini. Nakasulay sila alang sa pipila ka matang sa pagtubag kung ngano nga siya nakahimo sa paghingilin sa mga demonyo. Wala nila kini masabti. Busa ilang gisaway o giakusahan pa nila si Jesus nga ingon sa yawa. Salamat og maayong adlaw.